Ayo. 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 Kinsa ka? Nagmuntag ni Mara Anong. Nasi Marites di Anong. Usa na tuyo sa anak natulog pa man. Kuanong tanong ba kanang niyani ko diri kay kuan? Kanang Kay unsa? kanang mamalig ra ta ko papukaw si mong anak nga dalaga nung ba kung okay ra? Hinugo ka? Si beauty na ko anak, imong pukawon. Ay, nangalayan ra man kunong. Uy, Berto! Sa'yo makasbut na kaya ng mga trapis yung kaway dira! No, dahil laki das gawas. Naman ko si tuyos nung dalagang anak. Aw, kaya asa man ni si Marites? Oh, natulog, sleeping beauty. Ay, naunsa man ni batahan ni, si katulog, kay Ever atong pukawon. Marites! Marites! Mata na diya, kaya nangita niyo mo diris gawas! Bangon na, kaya nangita niyo mo diris gawas! Unsa man ka Marites? Sige makikatulog, o makitubo-tubo! Nailaki nangita niyo mo gawas o, bisita guro na nimo. Hala, si Prunty man dahil ng akong crush sa una sa kindergarten. Ay, ali Prunty, ay kaulaw sulod sa mong panimalay. Salamat kayo Marites sa imong painitong pagbati kanako. Ay naon sa wan, problema na oy. Unya usan gidala. Kani, bulak ni Marites, ang palit ba? Para nimo unta imong lawaton. Imported from Korea bi ana. Ay salamat Prunty lang. Mas bago ni palit mo mga bulo. Ang Prunty, palaila dahil kita sa akong mga pamilya. Wala akong mama. May buntag Wala dong! akong papa. Nya kining laki sa gawas Marites. Kinsa mo na siya? Amo na akong angkol. Manubag ng lalaki mga way klaro. Oh, sige na, diya saga kay nako tiwason dre. Uyawa di si mo angkol no? Nya katong laki na ito bisag pagsagpa. Kinsa buto? Kana. Mo na si kuya. Ligo ra daga para manampan ang iho. Uyawa di si mong kuya no? Kay managpag-iho. Ako pala may mong iyo. Di po lamang dagay kong padul si mong kuya. Kaya murag masagpaan mo dagay ko. Dili na si kuya. Ay kahadlo. Dili na siya mangunsa. Murag atindugana yung mo diri dong. Pamungko sa dagay mo? Sige tes, salamat eh. Unya Marites, dili hindi ka dugay-dugayon. Yan ko siyang balay. Para kabatsag ka ni mong gibati kong mga gugma. Kabalo na ko, Franty. Sa una pa lang. Nanaibog ka na ako. Nasugot at ka. Bilyar po kayo Marites. Maro pa madudugay, Florente. Nanaibog magugunin mo. Pero Florente, madawat baka ako nimo if makabalo ka nga malas sa gugma. Ha? Ngano na kayong kang malas ka sa gugma Marites? Kay tungod tanang upat na lalaki na nanguyab na ko, tanan na nga matay. Ha? Ngano na namatay man? Kung saan pumagis sila na namatay? Kay tungod silang upat na lumas sa sabaw. Ha? Baling di malasunar po na lang upat? Dili sila ang malas, Florente. Kung dili, ako ang gadalag di malas nila. Kaya ngano ka na ikaw? Gusto ko makabalo sa rason Marites. Kay tungod tanan ng wala Florente, hinahala maghigop uska at sa sabaw. Dula Florente higupan sa sabaw gas init pa. Biyak mo yung sabaw Marites. Bantog lang namatay yung mga nanguyab ni mo kay lumsan na yung mga sabaw. Igo pa na, kung di mo igo po na, kita kang sagpa ang ulag to da. Igo pa po na, kung di mo igo po na, bago na kung ulo ni mo ron. Murag galain na akong pamino Marites. Kalibangon dyan ko murag. Nagibang sa guro ko nga to. Balik ako ha. O Florente, asa man ka? Hoy, asa maga?